Department of Education nibutyag nga dunay laing 13 ka mga tunghaan ang napuno sa ilang listahan nga naglatas o duo sa buffer zone sa West ug East Valley Fault Line sa Luzon. Sa gipagawas nga updated list sa DepEd kagahapon, gibutyag niini nga ang mga tunghaan mao ang Ateneo de Manila University Grade School Building ug PhilInvest 2 Ideal Montessori Center sa Quezon City, Mapua Muntinlupa Institute of Technology, Our Lady of the Abandoned Catholic School and Affordable Private Education Center sa Muntinlupa City, Angels Integrated School, Santo Niño Catholic School sa Taguig City ug St. Therese of the Child Jesus sa San Pedro, Laguna. Samtang apil sab ang mga pampublikong tunghaan sa Macabud National High School, Tagumpay Elementary ug National High Schools, Mascap Elementary ug National High Schools nga nahimutang sa Rodriguez, Rizal. Kahinumdumang una nang nalakip sa listahan sa mga tunghaan ang Barangka National High School sa Marikina, Buli Elementary School, Alabang Elementary School ug Pedro Diaz High School sa Muntinlupa, Anne Claire Montessori sa Taguig City ug Caramuhe Elementary School sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa gipagawas nga mapa sa PHIVOLCS, ang West Valley Fault nakaapekto sa mga lugar sa Quezon City, Marikina, Makati, Pasig, Taguig, Muntinlupa, Bulacan, Rizal, Laguna ug Cavite. Samtang ang mga lugar nga naapektuhan o naglatas sa East Valley Fault mao ang mga lugar sa Rodriguez, Rizal ug San Mateo, Rizal. Si Education Secretary Armin Luistro niawhag na sa mga administrators nga dili gamiton ang ilang mga school buildings o kung dili mahimo palig-uno na lang ang ilang mga tunghaan aron mas makasugakod og kusog nga linog.